Ikaunom na kabanata sa unong sigilanon gikan sa librong larawan. Si Amboy, ang palahubog, ni Vicente Rama. Kinang rekordinga sa LibriVox ay naa sa public domain. Ikaunom na kabanata. Si Loleng, balo na. Nag-usara lamang pagpuyo og inubanan sa iyang duha ka mga bata nga mao iyang bugtong nga kalipay nga nahabilin. Sanglit batan-on pa, makabibihag og bulawan og gawi. Si Loling wala kawad-i sa mga maghahalad sa mga misampit sa iyang gugma. Apan ang tanan gitupag niya, nga makausad ang mga gugma, ug kanang gugmaa dili na niya mabawi kay atua na sa usa kalibutan. Puno sa mga tunok ang dalan sa iyang kinabuhi. Manulundang nga sinakit ning Yota. Ang butang asawa ni Amboy walay laing gisangputan, kung dili da usab ang magbugnaw nga lubganan. Si Loling sukad mamatay si Amboy. Nasakay sa sakit sa kasing-kasing. Ang iyang kinabuhi, ang kaambong niya, nagakaupos daw usa ka kandila. Sa adlaw nga ikatulo sa Setyembre, nga mao ang namatya ni Amboy, namatay usab si Loling sa taliwala sa dakong kakabos. Katapusan sa ika-6 na kabanata. Recording ni April Gonzalez, gikan sa Cavite.